Ni ay nindot nga modelo sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo o sa paghimo sa mga maayong desisyon sa kinabuhi. Niya sa atong ebanghelyo ni ay mga tulo ka klases tao dinhi kadtong general public, naasay mga kobradors buhis, naasay mga sundalo. Ang komo nilang gibuhat, nangutana sila unsay among buhaton. Unsa may among buhaton? Ang ilang gipangutana mao si Juan nga maoy representative sa Ginoo niadtong panahona. Kamao ba mong mangutana sa Ginoo? Lord, unsa may akong buhaton? Nakasuway na mo ana? Kasagaran nato mangutana basta nanay problema, maputos nas utang. Lord, unsaon ako pagbayad ang utang nga naputos naman kus utang? Pero di gyud mangutana, Lord, unsay akong buhaton, mangutang o mangayo? Ana ba? Nasay uban ini kamabdos na, una pa maproblema kay wa pa lagi kasal, estudyante pa. Ginoo in taon, unsa may akong buhaton nga namabdos man ko. Pero katong pagtinukhangay nila, wag yun mangutana, unsa man Lord, maghinikapay o magtinanaway. Ana unta ba mangutana? Mausad ang pare, no? Og mabdos na. Una pa maingon, Ginoo in taon, tabangi ko, maluwas ko aning problemaha. Pero katong pagsige niya dito, kuyog-kuyog atong bayana, wag yun moingon nga, pare man ko Lord, kinsa may akong kuyugan, kini o ang madre. Ana unta ba? Mangutana. Mangutana untag tinarong ba? Bisan ka mo mga bana. Makahilabot naglaing babay, labi na gyud og ang nahilabtan nga babay na apagyoy AIDS or na ay sexually transmitted disease, unya nagkasakit na, una pa mangutana, Ginoo in taon, unsa may akong buhaton ani nga namabdos na maning bayhana, unsaon ako pagsulti sa akong asawa. Ana naman sa kamangutanang nagkaproblema na ka, kadto untang paghimo ginimog desisyon, pangutana daan, Lord, unsa may akong buhaton, mangabit o mahimong faithful sa akong asawa. Ana, gigo no, lingi ana imong tupad. Lingi ba? Ingna, unsa kay akong buhaton. Pangutan na siya ba? Unsa kay akong buhaton? Sige na. Di ba moingon siya, ambot lang nimo. Kaya wa man na siya kibaw sa imong kinabuhi. So ayaw pangutana diha anang mga tao. Kay kanang mga tao limited kay nagkahibawan. Wa na sila kahibaw sa past, present, and future. Kinsa may nahibaw sa past, present, and future? Ang Ginoo ug ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo ni anang maong gasa, sama ni Juan nga magbubunyag, sama sa mga propeta, kami sang mga pare, naasad mi anay gamayng gasa. Una, kung doon na gani mo yung mga decisions kinabuhi, niya labi magtimbang-timbang kag maayo bag dautan, pangutanas pare. Ang saman pader, padak-an ako ning karsada sa among silingan o akong pagamyan kay yuta pabiana nako hangtod sa taliwaan ng ilang agianan. Sama na ako nang daginotog koral o iatras pagid nakong koral kay kuwang pamani sa sukod ang among agianan. Ana ba? Niya ako'y mutudlo ninyo. Sakto na dili. O pangutana. Ang sawan pader, kining akong bana na tintal naman is babay, buwagan o akong unungan. Ana, pangutanas pare. May kay may mutubag ana. Ana, mangutana kas imong ginikanan. Oy, ingnon kas imong ginikanan, buwagin ang panuwayng dako. Di na ron uso ang magpakamartir. Ana, pangita og tarong nga bana, makakita pa ka, paili nag-annulment dito. Ana, mo na ilang ipangsulti. Pero ari ka mangutanas pare, ingnon dayon ko pare, unsa may inyong kasabutan pagsugod aning inyong kasal.
Hilig man kay na ang Ginoo anak mangutana unsa may sinugdanan. Katubitan gipangutana siya, Lord, pwede ba maka-divorce ang laki, ang bana, ngadto siyang asawa? Kay si Moises ra ba, nagsuwat man nga pwede siya musulat ang laki, niya buwagan dayon niya iyang asawa. Ang pagtubag ni Jesus, ningon siya, unsa man ang gibuhat sa Ginoo sa sinugdanan. Hilig kay na ibalik sa sinugdanan. Parehara sa guna, mangutana na ko ron ang usa ka babae, Pader, pwede ra ko maglinaki? Kay maibog man ko og kaning babae, pwede ra ko maglinaki? Ako din ingnon, pagkatao nimo, unsa may imong naong, laki, babae? Kaila mo og laki o babae, ini katao no? Di mo kaila? Kaila maging pari, kamo na no, di mo kaila? Kana jog inig katao, mo man ay sinugdanan god. Pagkatao gini mo, unsa man ka, laki, babae. Mao na imong i-maintain. Kay kanang uban dihang nang hitabo, anang mura kag maibog kag babae, nya bisag babae ka, laki ka, maibog ka sa imong isig ka laki, gitawag lang na silang mga accidents. Aksidente ba? Tungod sa influensya sa imong palibot. Aksidente na, dili na siya esensyal, dili na siya mahinungdanon. Lumalabay ra na, kasagaran ana, pareha ng imong naong, aksidente ra na nga mo nay naong nimo. Kay na-influensya ka ng gahimo nimo, dili, nagpagawas nimo. Ana, kani akong naong, aksidente ra ni. Pero ang kamatuoran aning naong nga, naong nis Ginoo, image and likeness of God. Mao na siya. Sige, lingi ako sabi imong tupad. Yung na, unsa may mga aksidente nimo karon. Sige, na. Unsa may mga aksidente nimo. Na. Yung na dahil kani akong nabana, aksidente, ragining panuway dako. Pero wa naman na, di naman na, aksidente lagi na. Pero ika may nagdesisyon, ana. Ika may nagdesisyon. Nagkasal man ka mo. Muna ang kanang magpatambag na ko, Pader, unsaon ni nako akong bana or unsaon ni akong asawa. Ang una na kong pangutana, gikasal ba mo sa simbahan? Igingon, yes, Pader, gikasal mi. Nako, imo gina siyang dawaton. Mangulata man, Pader, hangtod ka mamatay. Kaya nga naman, ito'y saad ni mo pagkasal sa kasakit o sa kalipay. Gikasal man ka mo. Gikasal. Sige. Puy ang inyong gihimong sinugdanan sa inyong panagtipon. Puy ug maunay gustos Ginoo mo na diri sa atong unang pagbasa hasta sa atong ikaduhang pagbasa ang kanunay gilitok dinhi, ayaw kahadlok Israel. Ayaw kamog kabalaka, matod pa ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nga naman, anaa sa inyong taliwala ang Dios sa Israel. Ang gamhanang Ginoo naas inyong taliwala. Anaa kaninyo. Si Kristo sa ningon, ayaw mo kahadlok gamayng panon. Kay ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Nya unsa may nindot? Ang tubag sa Salmo. Unsa man itong tubag sa Salmo? Singgit kamo sa kalipay ug kasadya kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Mao na siya. Kanindot kun makaamgot nga naa day natong Ginoo. Bisan ang imong bana nangabit o ang imong asawa nakabit sa pare. Naa dihang Ginoo, naa ang Ginoo. Bisan ang imong anak misuyop. Bisan ang imong anak tapulan kaayo, adik pagyud kay nang duwa sa computer, dako pagyud igkaon, hugawan pagyud. Sige lang kahagbong bisag module hagbong lang yapon. Naa dihay Ginoo. Di ba? Nya karon unsa may itong buhaton kay naa may Ginoo. Amo nang pagpatudlo sa Ginoo, unsa may akong buhaton. Nabitang ano ibang mga desisyon din hiba sama atong kuanta gahimo tao kana naa dining tong di atas gawas ba katong
Living Rosary. Ana, uwan man to, uwan ka ito. Mutana ko sa Ginoo, Lord, unsa may buhaton nga orange signal man ang lugar niya, sige mangyog uwan. Wa man mo tingog ang Ginoo. Wa siya mo tingog ba kung pangutana. Nga pagkataon-tauran, ako nalay nihatag niya kondisyon. Magmisa man kurong alas 11, Lord. Domingo man to. Magmisa man kurong alas 11. Ighuman ako misa, imo ganing ipakita ang adlaw. Bisag hanap-hanap lang, anha mis gawas maghimo sa Living Rosary. Dili gani, adto misa gym, San Vicente. Uy, pag humagmisa, porti mangit-ngita. Ngit-ngit kayo. Anang dag-om dyan kayo ba? Nako, ato tas gym, dadanan ang atong tanang gamit. Asa i-install ang sounds pa der? Dito sa gym. Nya, nigawas din ko diri kay perti man tong daghanang linaw diha. Nako, kuan ni kana ganing kuhaan ning tubig dinhi kay kuyaw kani mga dapso ta ani. Ana ba? Uy, paghangad na ko sa langit, naa may adlaw nga hanap. Nako la, naay adlaw. Nako dinhi, balik dinhi. Gibalik diha perting basaa pa. O tanawa, di ba? Wa gyud giuwan. Nya dunay nisulti sa akong kasing-kasing bang sa mang orasan ako pauwanon. Inako bisag mga alas 8 lang, Lord. Kaya akong nahuna humana sad mi ana mga 7:45 human nami bahalag mo bunok ang uwan. Sus nadilatar magmaayo ang pag-install sa sounds kadto pag ilang decoration porti mangdugaya. Pastilan tunga-tunga pamas rosaryo alas 8 naman ning agning sugo dayon og uwan. Nako, Lord ayaw tawag pa uwan na isa. Ingon kang alas 8. Mura mag naasa niingon ako ba? Ingon kang alas 8. Nako diaron og uwan sus perting basaan eh. Porti ra bang gwapaha sa gihimong Maria dito nindot kay sinina nako kanaron mura gyud arog tigso ang naong anaron. Ana, isa na ama mo yung mga payo nga gipamalit para nang pimag diha. 50 na kabuk daghan pa man kay wa magamit. Gipahabwa. Sus pag-ablis mga payong murag mga uhong bagana. Nako, nindot man sa tanaw nako sige Lord, pauwan na lang. Pero ningon bitaw ko nako Lord, extend kay na-delete baya mi. Pwede 9:30 lang, 9:30. Pag sulti na ko anak, nawa dayon ang buhabo. Sa basta 9:30 ha. Nya paghuman nato sige na kong pasalamat. Salamat Ginoo nga imo kong gitubag bisan pag makasasala kay ko, bisan pag daghan kay kog sala, nya gipahinomduman ko sa Ginoo. Oh bitaw, gabi kasahan sad ka, ako bitaw. Sa nganong inyo mo kung tutukan o kung sa isaan ako pagkagabi ato. Gatuo mo parehas inyo. Di oy. Lahi sa ning ako. Nako bitaw Lord, sorry kayo. Nya salamat aniha. Bisag kuan kayo. Bisag makasasala kay mi. Otro sa nina nag-lead sa rosaryo, mga sadaan sa kinastanan. Nako pero imo giming gipakita sa imong gahom o grasya. Ni agide ka. Present ide ka. Dayon ko. Nahimo ra gyud. Oy paghuman sa alas 9:30 nahuman na diha tanan wa gyud ni uwan. Nawa ang orange signal kay ang Ginoo nagtan-aw na to siya. Kamao man day kang musangpit bisag daghan kag sa, kamao man day kang magpaubos kay daghan kag sa. Ana, mao na diri niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw mo kabalaka kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Sige gitag pasalamat. No? Suway na ninyo, igulis inyo. Salamat Ginoo, buhi pa ning akong bana. Galigid bas kahubog. Salamat na ginhawa pang panuway dako. Salamat. Itanaw nimo imong kwarta usa na lang kagatos napakay palitonong tambal napakay bayaran ng suga moabot og mga 5,000 imong gikinahanglan imong kwarta 100 pesos na lang unsa may una nimong isulti salamat Ginoo ni apakoy 100 ay pagsingon Lord asa man ko bangutang ayaw pasalamat na kay 100 aron imo nang ipalit og pagkaon mabusog na mo, putlan din mo suga. Ay may imong gusto, putlon imong kinabuhi o suga.
So, mas may pansuga eh. Ako, ni-graduate ko og high school o college, 1983 hangtod 1987. Oy, ang akong suga, kandila. Niya ang akong sudan, kasagaran, luya og asin, tunlob, anak, kit-kit gamay, igtubod slaway, pasok sa kanon. So, dayon. Ang kanon pagi ato, katupang ginaling sa bato nga mais, numero 12, hait kayo, ikabahaw, murang magisi ang imong tutunlan dire. Kinahanglang patuburo ni mong may imong laway. Ang luya, perti man ang mong patubod sa laway. Paslak dayon, kaon. Nya, so, akong suga, kandila. Sige kong pasalamat sa Ginoo nga makakita kong kandila, labi nagmato ko simbahan ay mga upos dito panglabay. Ako nang tigomon, kani usa ka adlaw na ni, makatuon ako ani. Wa may kuryente. O na inigkapaong sa nang mag-brown out, ang akong mga silingan mo siyagit. Hay, brown out! Ako mulingi-lingir kung ano, siyagit man to sila. Ako kay bawag brown out. Nya inigsiga sad, malipay sad sila. Okay ra gyapon ko. Wa jud ko magkinahanglan anang ingon ani nang kuryente-kuryente, suga, wa oy. Pero ni graduate ko high school, nag-reunion mami gahapon sa park na reunion. Oy, ila kong sige hagin, congrats Father ha. Bright yung kayo Father. Na kung ano man siya. Na dias atong yearbook ay ikaw man daytoy 5th honor. Ay nagisgote. Siya sige dinala ni hisgutan. Ikaw lang mo ini kuan karon ni viral. Ay na nagisgote. Sige slag pa picture nako mga naong ay katugong ako mga naibgan sa una bitaw. Nga wa jud ko kapanguyab kay mga gwapa ra kay sila. Uy gasige nang agbay-agbay nako pa picture mo di pa picture. Sige sa kong ingon sa kong una-una nganong karon pa man ni oy. Lingaw kayo eh. Ito mga pertika mga siga o mga beauty sa una kanay ni guys call na mga inana magsigilan taw tag laway panila patong laway kay manguyab ka nga naong nako perting luspara luy ag asin sa may makapagwapo ana nya ini katapos pag semana ikasabado domingo la pangarga gyud nay gunahon na laguna pakyaw ng gunahon para lang dunay gamayng sweld kanang suhol aron makon kinsa gutay mo arang-arang anaong ana. Pero nakailan ba sa ko ginagbay so na makauyab-uyab ba sa Diyos ko. Pero ato lagi atong nga dugmok-dugmok ba. Pero salamat sa Ginoo. Salamat. O tanawa karon. Gari koleksyon ko gabi dito sa Marigondon. Ang akong tok usa ka oras og tunga, ang pinicturay duham sad ka oras. Nako kapuya sa dani eh. Ang mo pa-picture baka na rabang mga youth mo'y kugihan kay pa-picture. Sige, pagsanding-sanding. Ganahan sa taong paring tiguang. Adi mo ganahan sanding-sandigan. Makalipay na eh. Pero ayaw pagbutang o gunahuna nga malaway. Panagsalang. Pero mauna siya. Malipay ta pasalamat yun kay ang Ginoo mo hatag gina nato daghan kaysa ihatag nga grasya kaysa magsigitag reklamo magsigitag kahadlok magsigitag kasuko no. Ang gisulti ni Jesus sa mga tao tulog karon kayo og hangtod karon murag lisod pa ni siyang sabton. Pero ato laning i-simplify nga pag-ingon ni Kristo si Juan mao'y labing dungganan or taas sa tanang mga tao nga natao din his kalibutan. Pero ang labing iwit sa gingharian sa Dios labaw pa ni Juan. Kinsa may pasabot ani ni Kristo nga labing iwit. Ang dito ba langit ba? Kinsa may pasabot niyang labing iwit. Nya labaw pa ni Juan. Awa mo kibaw. Mo lagi na, wa ka kibaw. Basta ako gani galisod.
sa akong pamalandong nagpasabot ni Kristo. Kay matod pa sa sulat ni San Pablo sa Pilipos, taga Pilipos, Philippian, ningon siya nga pag-anhi kuno ni Kristo sa kalibutan, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios o gisulob niya ang kinaiya sa usa ka tawo. Didto sa langit, Ginoo og mga anghel may tuwa didto. Doon na nagani usa nga tagalangit nga mahimong tao, labing iwit yung kana. Kay ubos ra manggid ta og dignidad kitang mga tao ikumparar sa Ginoo og sa mga anghel. Pero ang labing iwit nga dignidad didto sa langit maoy gisulob ni Kristo aron makasud siya dinhi sa kalibutan. Nga ang kalibutan mga tao man ta dinhi. Ang labing pinili sa Dios labaw sa tanang mga propeta mao si Juan nga magbubunyag. Mao na nga labaw kay siya sa tanang mga propeta og sa katawhan nga natawo sa kalibutan. Pero siya si Kristo labaw pa ni Juan, pero gipili niya nga mahimo siyang labing iwit. Unsa may tumong ni Kristo, matod pa niya giataki ang gingharian sa Dios sa daghang mga mapintas nga pag-atake gikan sa pagwali ni Juan hangtod na gyud sa iyang pagwali. Ambot hangtod tingali karon gasigi pa bag-atake ron gingharian sa Dios. Sa inyong balay way nangatake dito sa gingharian sa Dios? Naghari ba ang Dios sa inyong balay? O giatake sa TV, giatake sa cellphone, giatake sa kwarta? Mao man ang mga kusog ay mga takis gingharian sa Dios, makapapas ba sa atong focus sa gingharian sa Dios kaning niya kwarta, kana mga yuta, mga kabtangan, dungog, gahom, kana mga gadgets, papas yung gingharian sa Dios ana. Sa inyong balay wa mapapas? Hindi man mo maningog, napapas na gyud. Perting papasa. Ambot din sa atong simbahan, napapas ba? Unsa may mahitabo kung ang Dios maghari? Matod pa sa unang pagbasa, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lang sa usa ka ulod, kay tabangan ko ikaw. Sinagang mura kag od, sa to pa labing iwit ang od, pero imong dugmokon ang kabukiran, imong himuong abog ang mga bungtod. Purting ngilngigaan ang klasihas tao, kinsa mang tawhana dinhi ang maka himong abog sa bungtod. Aw karon Ginoo naa man siging kanabang say kanana kanang kwariing ba, basta nang purti sa gyud tinuod abuga kana itang bungtod makuan mahurot nagka sanay nga nana kanang kabkabas bakho ba, purti gyud tinuod nga abuga. Pero way gamitay bakho, dugmukon. Sa to pa powerful kayo. Kinsa may mutabang niya sa Israel nga murag od? Kinsa man? Ang Ginoo sa Israel, si Yahweh, mao na iyang pasalig. Nya, unsa may pasabot ani? Nakini di ay labing iwit. Kani bang mga labing iwit? Mao ni siya ang tabangan sa Ginoo. So kita kung magpalabing iwita kana bang feeling nimo kuan kay ka kana ganing ubos, ang mapaubsanon mao di ay puy-an sa gingharian sa Dios. Ang tao sad nga nakatagamtam sa gingharian sa Dios magpaubos gyud, di gyud magpagarbo. Kay ang mga pagarbuhon pulpugon manas Ginoo. Nga kisa man mga mapaubsanon, sama ni Maria, mahimo dayon tang
sulugoon sa tanang tao. Muna diha sa inyong balay, kung magpunay mo sinuguay, unsa may mahitabo? Way gingharian sa Dios, gingharia si Yawa, basta magsigig sinuguay. Labi na gyud magsigig pangasaba, siging singhag, siging yaw-yaw, aka na. Porte ginang daghanang yawa diha, din ana gingharian sa Dios. Nya kumusta man inyo rong balay? Naay gingharian sa Dios? Maayo. Wa mo magsigig away dito? Wa mo magsigig sapot-sapot ng suko-suko? Siging wala. Di sa iyo no eh. Nuna, ang kinaiya sa Ginoo maogi masulob nato nga naman kay ang Ginoo nga mao si Kristo misulob mas atong kinaiya ang nindot sad ang kinaiya sa Ginoo ato sang isulob. Ug sa may kinaiya sa Ginoo matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko og puno sa kaayo. Nindot no? Maayo ug maluluyon. Dali ba mong maluoy sa inyong isig katao? Kung ang imong bana mangabit, unsa may imong bation, kasuko dayon o dugay kay kang masuko. Kanang makapangabit o sa siya mga kanapo una pa ka masuko. Nya magsigi ra jud kag kaluoy niya. Ana, mao nay tinuod nagasulob sa Ginoo. Matod pang San Pablo sa iya sang sulat ngadto sa taga-Roma, tingali to, isulob ang armadura sa Dios. Ana. Unsa may armadura sa Dios? Ang mga virtues, ang atong mga hiyas nga Diosnon. Una dugay masuko nya maayo og maluluyon. Maayo pa ka ngadto sa kabit sa imong bana. Labi na gyud namabdos na, maluoy ka, ikay mo daan yang ato pagpaprinatal. Labi na gyud wa siya kuyog ba kay sibat sa intaw silang balay kay gikabit mas imong bana, gibutang man dito apartment nya wa may moatiman niya, nya mahibaw ka nga lisod intawong pagmabdos niya dito, ikay mo daan ato sa doktor. Maluoy ka dili. Oy, tubag. Nabitay akong nailhan nga ang kuan ba ang kabit naglisod sa pagkaon nya napaanakan mas iyang bana og mga tulo ka anak niya murabag wa na kayo sa dati manas iyang bana niya galisod din taos pagkaon. Ang asawa mo'y magsigig adto sa kabit, magsigig paluap na pa mo'y bugas diha day. Ana, og wa nagay bugas iyang tagaan niya. Siya wa na sad may para sabon panglaba. Tagaan sa niya ngatog sabon nga para panglaba. Kay matud pa niya, lisod sad kaayo ang mga anak sa akong bana didto, maglago niya, magutman niya kami saktos kaon. Sila nga anak. Mas nibati siya sa anak sa iyang bana kay sa iyang bana mismo, kay gipulan na sa iyang bana, kay bati na sad naong tong iyang kabit. Dito na sad nibalhin sa laing kabit na sad. Nasa ko'y nailhan nga usag yapon ka asawa, aktibo sad ni sa simbahan, nga ang kabit sa iyang bana, kasagaran kuno kana man kuno mga DC ba, mga DC, hilig man ang iyang bana og mga DC kuno. Nga iya na man lang kuno nang gidawat. Iya kunong adtuon, nya iyang istoryahan, day batanon pa kay ka ning tubay ka sa akong bana. Okay ra nimo nga mapaangkan ka sa akong bana nya kaluoy nimo mayon tatong makapamana ka og arang-arang sad kanang batan-on ba iyang adtuon nya usahay gud kuno maamiga na niya maayo ang mga kabit siyang bana mao na hinoy mutugan ngon moingon na sad kuno kanang ubang batan-on ba nga kana ganing ma'am giofera na sad ko sa imong bana ako ning dawaton. Mana ko na siya ayaw day oy kay sala man na sagdaila na akong bana kay mao man ginayang kinaiya ina siya ka maluluyon sa iyang mga isig katao makasunod mo anang kinaiya kamo mga asawa dinhi. Ana usa na mos nangatake sa gingharian sa Dios
Ano na siya? Muna, ang labing iwit. Kung mo kuan na gud ta, mo hunahuna ta nga kita labing iwit, dali kay tang makaamgo nga ang atong isig katao giatake sa yawa. Kana bang babad ka sa reality ba? Pero mapahitas-on ka, di ara kas taas, gatuo jud ka nga kanang taong nakasa yawa na di nakakaila nga kanang taong nakasala biktima day na si yawa nga nagkinahanglan siya og somebody nga mo kuan ba, mo tabang ba niya ba, mo rescue. Paragod anang i-post diha sa kanang Facebook, diha man gani iro nga nagbarog dito taliwa sa kanang sapa ba, nya gatungtong sa bato, nya nag-anam og tubo ang tubig. Kita mo ana. Iro ra ito ha. Sus, nagsumpay-sumpay gid ang mga tao ngadto og dunol aron na imulusad ngadto, nya mukuha sa iro, nya iana din ngadto, nya lipay kay sila nga na-rescue nila ang iro kay hapit na maanod. Pero ni ano yung mga tao nga porti ng sigahag mata, kagot pangipon, hapit na maanod sa sug sa drug addiction, tiwasan hinog pusil. Ang iro kuhaon, ang tao patyon nga naiguing taon sa baha nining drugas o mga bisyo sa kalibutan. O nausahay nun ana ta, unang Ginoo maluluyon kayo, no? Ana, nya sondo na nato. Baka na sundag yun. Nya usaros mga maluluyon kayo ang ato sang mga namalit aning mga slots. No, naluoy sila sila pader bitaw no, mahintag mahurot ng slots nimo nako 40 pa man sa ning daghana. Pero maluoy lang yung naalang mo palit nga ubay-ubay, mahurot man gini karong buwan na tingaling atong DOPS SBF MM kay pila naman lang ni atong nahibilin. Daghan-daghan pa din. Ang atong nahalin 3,435 slots na. Di pakpakta na. Luyan tayo Ginoo. 56,565 slots na lang ang kuwang. Di ba? Ay, ginahinay ni. Basig sunod simana na ay daghang maluoy na to ani. Nakaluoy sad sa simbahan San Vicente. Nindot na ka stained glass. Nindot na ka diri og mga kuwan. Pero wa man say parkingan nga tarong. Wa man say kumbinto. Wa pagi social hall. O ana, no? Anong mura mamugwa maluoy? Wa ko tayo larong kumbinto. Sinan gani atong kumbinto din nga inigdawat na to sa atong bisita ditsong lingkod sa lamisa. Kaya nga tuwa man tayo laing lugar diri kana ramang sangkan-ana namo di ana ra sa mediha masakpan in taon nga mga bukog sa inununan ang among gihipos kay na may bisitang mukalit og abot may man tong naatay kumbinto kay naatay dawatanan bas bisita. Di dayon maditsog ka kita diri ra ba in town so mga uba sa kanang inununan may lag kanang naay mga kuan kanang naay mo donate natong mga pagkaon ba sa ana mga litson mga manok kay proud sa tang mo ana hatag so ipadali-dalig hipos kanang mga paliya hipusan na naman to mga inadad-ad ba nga mga paliya bagbutang ag itlog kay nagtipid in town kay atong ipatukod sa kumbinto sayang kayo ning mga slot ato ra sa ning kanon pero makan-an gid namo usahay noon. Sagdi lang gud basta palit na mog slot. Pero baya sa ato baya diring pagpaubos sa atong pag-angkon nga wa gid ta daghan baya mo hatag. No. Ambot ka mo nakahatag na ba ka mo? Nanibitas Father Arnel usa man is mga pari nga mapaubsanon kayo. No, so nang-anawa siya mag-celebrate og birthday, karon pa kuno siya naka-celebrate og birthday sukad siya ni sod og seminaryo. Di sa ko katuhoon ni noon pero pero tinuod tingali ay kanang mapaubsano sa niyang giangkon ba sila first time gini na kong gi-birthdayhan ko. Dugaya lagi niya ni bangon dito ambot wa ba ka sa ni mahubog kay gabi mong gisigihag kanta ni repeat na mig kanta wa man mo bangon tingali nakalitan gid siya unsa man ini ang kanta-kanta ngom kumaanad ani karon ato na ning anad-anaron din hi og kuan niya naman siya ma-assign ato na ning anad-anarong birthday hantod gini maadik niya ning birthday
Bitaw, paubos ta, daghan kayong muhatag, ug ang unang muhatag, maugid ang Ginoo. Matod pa niya, ay gyud kahadlok. Muna, wag tangon taning mga kahadlok, wag tangon taning atong mga kabalaka, ang atong buhaton, magpakalabing iwit kita, sama ni Jesus, aron mahimo sadtang labing kusgan o labing ligon tungod sa gahom sa Ginoo.